So sa ka. Just merely passing through, doing what we can do in a lifetime. We have more than one adventure to take. Kumusta ka ninyong tanan nga maghatag og kinabuhi nining akong suwatampo, nining nabantog ng tulumanon, handumanon sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong sukilanon. Tawag lang ko og Juvie, taga Biliisan, Panglao, Bohol. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, A Love to Last a Lifetime. We're fools, we sometimes do crazy things, and our hearts will take wings like a sparrow. With this life, we'll take each day as it comes, never leaving the crumbs for tomorrow. As for me, all of my days, I will spend them all with you, loving you with love to last a lifetime. If we all could leave something lasting behind to be remembered by, just a song for me, and then at least I would have tried. I agree, it's not so much what we have and how we use what we have in a lifetime. 30 years is worth 102. It's really what we can do in a lifetime. All my love I would give for as long as I may live, with love, true love to last a lifetime. Love to last a lifetime. RMN Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Ano pa daw siyang kaagi karon, maganing sa kababae nga taga Biliisan, Panglao, Bohol. Nga tumatatampo, nagdasangan nga, Juvie. Dong, pauli na lang tingali una sa bahay. Uy, aron ka makapahuway. Ako na lang unay mag-igo din sa merkado. Ibutoy na kagmaayo. Ay, di mo imo eh. Tabo ba yaron? Daghang kayo mga tao. Digdagsang ng mga gani na o. Daghang batag tinda ng mga utanon karon. Kami na lang sama ang mapantay din pa. Kaya rin lagi din ni Mama. Tanaw kisa ka ng auto ng minulong. Uy, hala, si Mama. Siya nang nanaog sa sakinan. Nganong ni Anya ka pa man, Ma? Nag-text ko nimo, wa ka mo reply. Mao nga ni anhi na lang ko. Oh, ni-text di ay ka, Ma. O, ako kabantay da. Wamanggot kay cellphone, Ma. Kay giprinda ni Papa. Ako mo ay nagsugo ni Rayma nga iprinda ang cellphone aron ikadugang sa among puhunan nga utanon. Kanyahay rang na voice mo maayo. Kay sige mong pambrinda sa iyong mga butang. Ma, Apo ko, kuyog na ako. Aron isuroy ko ikaw. Mga untag lami o palitan tapag kagnindot ka mga sanina. Tapang man ko ni Mama o Papa din Kuyog na lang ni Lula, anak. Kuyog ng Lula ni mo. Kami na lang sa mama ni mo ang mag-igo din sa merkado. Sure? No, lagi. Sige na, sige na. Kuyog na ni Lula ni mo.
man lang. Wa pa man ihatod ni Mama si Inday. Tingalig ang bata mo ay dili paganahan nga mo pauli. Kay nawili sa kiliran siyang apuhan. Nakagrabe naman ang imong ubo eh. Gahi ra ba? Okay ra ko eh. Wala ni kaso. Panuhot ra ni. Oh, kinaubo. May sagol-dugo ang imong luwa, Dong. Doon ako'y TV. Wa kay angin kabalakan. Curable na ang maong sakit. May libreng tambal nga ihatag ang sentro, ana. Unya, ustong pagkaon lang upaway ang gikinahanglan. Mauna na, niresulta na ng kagahi sa imong u. Gisultihan ta bitaw ka nga, kinahanglan nga mo pauli ka og sayo, human ka mga gaspir. Dili ka maminaw na ako. Mutabang kapag ginako sa merkado, sa bakante nimong oras. Sige na. Igo na ni anak. Ay nalang kong basula. Manggawas na ta din sa ospital. Kaling naabot na sa bahay si Inday. Nya, kaya wa may tao dito. Munang gidahan na lang sa dugbalik ni mama nimo. O gida sa riano ninyong panimahe. Ray. Ngadong di aka. Nag-apas kong Inday, ma. Wa man gud nimo siya ihatod sa bahay. Dili ko na siya ipadapan ninyo. Ma, Di ka rin nagtuo kang wa ko masayod sa kahintang sa imong bata. Doon na siya TV. Ang inyong siligan ko ay nagsultid ako. Nga dali di mo siyang gida sa ospital. ma, dili-delikado ang sakit sa akong bana. Dili mo madaag akong apo. Ilikay ko siya sa masakiton niyang amahan. Ug lakip ka na. O sibuot mong ipasabot, ma. Ma! Ma, maluoy ka! Pagawasan ta ako din is kwarto. Ayaw ko bilanggo, ha! Nagkinahanglan ako nga akong bana, ma! Ma? Ikaw na, Ma? Anak! Anak, si mama mo kini. Ablini puntahan aron ko makagawas. Naaman ni kandado. Pangitaay hawi sa baong kandado. Sige na, aron ko makagawas. Lihok na, anak. Salamat. Dagan kayong salamat nimo, kuya. Naluoy bagay ko nimo. Ingon man sa akong pag-umangkon nga perting taon nakahilak nga nagpakiluoy na ako. Nga pag-auson ka dinhi sa kwarto. Hain man daay si mama. Nilakaw pa. Ug iya kang gitugon nako. Sige na, lihok na. Samtang mo pa si mama. Sibat na. Kuyog lang ko ni mo, Mama. Pabili na ka din hinday. Makauli ra ka sa inyo. Sa pagkakaron, anhi ka lang una dinhi. Uban na mo. Dili ko mulakaw kung dili ko madaha ang akong anak. Ibili na lang ang bata dinhi. Aron maatiman mo pag-ayos si Ray. Dili ka ngay mabala ka sa bata. Pinangga na mo siya. Dili na mo siya pasagdan. Ang imo lang unang bana ang una-una. Sakaw na. Kaya tingalig maabdan ka ni mama. Lihok na. Inutil gud kong pagkabana, no? Dong, Wa tay mahimos pagbawi sa tong anak. Gikan sa mga kamot sa mong inahan. ibilin ta lang una si Inday sa mga kamot ni mama. Og sa akong mga igsuon. Pinangga nila si Inday. Og hayag ang iyang ugma dito. Ug mahimo lang siya makaluluoy sa tong mga kamot, iwa. Ray, Nganong mag-antos ka pa man sa akong mga kamot. Kawa mo ko ikahatag ka nimong maanindot na kinabuhi. Masakiton pa ko. Ray, mahal ti ka. Bana ti ka.
May gipanumpaan ta sa atubangan sa altar sa Diyos, nga bugtong kamatayon lang makabuwag nato. Naluhi ko nimo. Ug nakonsensya ko. Anugon kayo ang mga maayong kahigayunan nga imong giusikan. Nga imo lang gipalabay tungod kay ako ang imong gipili. Igo na. Igo na ni anak mahimo pa. Gidawat ko ikaw, bisan unsa o kinsa ka pa. Ikaw ang akong gipili nga mamahimo kong kapika sa kinabuhi. Busa, mag-inunungay ta. Nabati mo na ang gisulti sa doktor? May improvement ka. O kung magpadayon ang imong improvement, mas madali ang imong kaayuhan. Ikaw ang atong anak mo ay gihimo kong inspirasyon. Nga magpakabuhi o magpakalagsik. Kamo ang akong kusog. Oh, may sakinan nga nihunong sa atong tungod. Kinsam ka nang niabot? Kadiyot lang ha. Magsusi ko kung si kinsa nang niabot. Ikaw? Ngano ni aka? Nibalik ko tungod nimo. Unsa? Naibaw kong miserable ang imong kinabuhi. Kauban sa lalaki nga imong kipulay nako. Busa kuhaon ti ka pagbalik. Nabuang ka na ba? Tingaling nalimot ng minyo nako. Wa ko malimot ng minyo na ka. Tingalig ikaw ang nalimot. Ilabi na ka na si Ray, nga nanumpa kung bawion ko ikaw gi kaniya. Kung dili ka magmalipayon sa iyang mga kamot. Kung anda mo biya ka nimo, si Joby, ug mukuyog nimo, ihatag ko kanimo ang akong asawa. Nabati mo na, Joby. Andam ka na yung ihatag na ko. Ayaw pagpakahungog. Minyo nako. May pana nako. Ug mahal ko siya. Mahal sab ko niya. Dili ka mo mabuhi kung pulos na lang gugma, Joby. Kuyog na ko. Andam paghihapon ko sa pagdawat nimo. Nibiya na gani ninyo ang inyong anak. Tungod kay wa na siya makaanto sa kinabuhing pobre. Wa ka masayot sa matuod. Usalakaw na. Makabiya ka na. Nabati mo na gisultis kong asawa. Pawa na. Pao. Gitumba ko nimo. Kumo pa lang na. Sa sunod ka magsamok-samok ka pa na mo. Patyong talaga. Nakapati ka! Just merely passing through, doing what we can do in a lifetime. We have more than one. Nisamot ang akong gugma sa akong bana, nga iyagang gibarugan ang iyang pagkabana nako ug amahan sa among anak. Tuod man, naayo siya sa iyang sakit. Cleared na siya. Wala siya mo trabaho isip kargador sa pier. Di-concentrate na lang mi sa gamay namong negosyo. Ang pagpaninda og utanon sa merkado. O guban pang inadlaw-adlaw nga mga kinahanglanon sa pagpangluto. Nanglanding mi, og maoy among gidugang nga puhunan. Kaluoy sa Ginoo, nilambo ni. Og dako kini gikatabang namo. Inyo magtatampo, Julie. Take wings like a sparrow.